Good morning, good evening, and good afternoon. Nabal, nabal, nabali man. Good morning, good afternoon, and good evening. Nami karon ni Vivian sa Jinsan. Nami nag-abot sa akong amigo. Silingan na mo dito sa Perth. Si Yul. Tagalog. Mga doon ni sila nga rin sa Jinsan, doon ni sila nga report kay may well off sa nga pamilya, pero simple ra jud kay ba, dili jud kuan, humble ra jud kayo. Ya kanina ang background ako mo na ilahang na ako ron sa bungtod overlooking sa city nya, nakapwesto ni ilang restaurant diri nasa bapaw o ning gitawag nag Hill 6. Ya, nindot ang ilang pagka kuan, may hinera nilang develop. O ni kahalapan. Nindot kayo kay overlooking siya ba? Overlooking siya na. Gabi daghang tao diri. Problema lang kay ulan. Kay ngumatod pa nila kada gabi ko nung ulan nun. Una sila function room diri. Gabi dama to nagstay ani kani. Graduation ko no to yung anak yan sila tanan nagpa-cater, ilahagya po nga catering, so libre ang venue kay ilaha mag catering. Tigo ni siya kaya gipamutangan ni kahoy mga nara man ni. Di ni anayon. Kanang ubos manay mini golf. Praktisan lang gud, drive range lang nila manay. May galon mower. Ngay so ninyo kaning yang tapat magwangan niya nila. Si Beng mo ni tagiya diri Beng. Mo ni pang vlog. Nya gwapo kay kani. Mo ni tagiya diri. Maintenance. Dili driver, di ba driver tigpasaka. Driver. Ambol kini sila. Parking boy. Di mo angkon nga sila tagiya. Sir, Ina, madayon pa sir. init pa na. Hindot ni gaya. Nauna na lang ko vlog, daghanam na yung vlogger diri. Ako tanaw diri bay. Sige to. Mao nilang dalan diri paubos. Ang uban di kasaka, mahadlok labi na multicab, dili four wheel drive ang uban mamanad. Pero makasaka raman gyapon bisag di four wheel drive, basta kondisyon lang. Kani nga to unahan pag ila pag ni kutob ra diha ilang gikuan, pero actually ila pag nga to yuta. Mo ni yang gitukod diri para sa mga batanon, tabi-tabi mga on magpiknik. Dako kini sa area para parking. Yan ano sila plano nga ila pang i-move nga to basig tangan ni nilag pool daw, swimming pool in the future kay mo ilang next project. Mao nilang famous nga Sarangani paraglide. Kita ni mo na dagat na dihatbang. So, kana di laom naman na. Dako-dako na ning developo nimo. Nya reprapan lang nimo ba? Nami dire kay magpara
nag-glide me amo suwayan. Muna si kuan susit. Oh, bigo aeroplano. Wala na. Nana si bago. Kita mo? Pero hinanglan siguro kang kay bawo ka mo anana. Nasa na siya uban o siya ra isa? Naagul siguro kay uban. Kay naram sa siya diri na midpit. Murag ana siya tugpa diha, gikan ngadto. Mutuyok ra siya. Wala gi mura ra siya na midpit di. Midpid ra. Dagat tabi na diha ubos ta, tapaw. Na. Ako naunod sila. Si? Pila nang bayad ana sa kalupad. Pila ka na? Naka 5,000. Siyan limor paano ko din nag-anak pa. Kita na mo sa lunay kung kita mo tapos. Ha? Wala ka sa Wa diri niyan tayo. adi ba kaning ang lugar ba magwa ka sa Pilipinas ba magwa para mo No? Gwapo kayo. sakay ta dok Kalaki ka lang dok. Una lang. duha ulit sila ka mo ko Dua na. Manasahan man na dong, nagdoyan naman ka. Sayon, ini kamatay ni mo. Lisod na nga. Ang problema na, kanang pagdagan ba ni Kuan, basi mo pandol ka ba, Mapandol. nagdagan niya, lupad. Na. Ikaw, Ter, ako'y bayad, Ter, sakay. ako pasakyo ko diha tapad ako si Ann Cortez pwede Halaga sa na sila yon na ikaw pa yan. siyempre ha Oo, na lang ko, Ter, ang kabuk kao ba na na ko, nataw si nila Stress. pilot Do Yeah, lagi. kay baday ka diha di ka kabalo Oh, bitaw. Di, sa bakon magkada sa murag piloto. Ano yung murag piloto? pilot ang Bitaw na magas tubangan. Oh, so mo tubangan. na glad diha dok sorry ta diha Glan. Pwede. Hasa. ikaraton Ang atbang. mo na glad diha Mo Tuyok ba? ta dito. Mutuyok ra. oh Pero layo oy. dada lagi di Oh, Layo. layo. Kaya dito paspika sa agi. Di mo ba? sure laing adlaw na pud siya diha Oo, di pwede karon. tawagan nimo ko sa Ibyo, ikaw andi nga kanaglan ng atbang. Kani kunong atbang. Mo na ang glan. Atbang aning paraglide diri sa Whitestone Peak. Wala din Nature's Park. Naka-timing mi nga na nag-glide. Tabok naman na siyang kalsada sa ngilon ka 100. Pila ka na ilang ano? Kanang ilang 5,000. O sana. Doon may dua Kuan 3,000 na 3,000 ambot la sa una Ito mo 3,000 no. 1 hour siya. Singil. ato ko nami sa seaport. Kanang seaport lang mao na diha ang katong mga tuna bitaw. Itong mga process ato dito ilimpyuhan. Kung saan pag-process nila sa tuna gikan sa pagdawat. Kato na paghimo sa kuan. Nila ang paglimpyo ana. Paghiwa. Pakiton mi nga to. Nya to ra sa kuno may maniud to dapit. Nya murag simulahos mi nga to sa si tawag ni Dole Pineapple Farm, Dole Farm. Nya mato mi sa Glan itong mga parinti ni Vivian. Nya nangamatay na among duhaon dito sa lubong, ang lubong. Dugay-dugay nagikunos Vivian mga kabalik. Nya ako first time ako diri sa Jensan, so lipay sa ko nga makaari kakuyog. Amo lang ron jud kaning na conflict lang jud taon sa amo igagaw ni Vivian taon ang bana ang husband si Noy namatay taon nya kami di magud mi taga Mindanao mahadlok mi mo biyahe by land nya gamay ra sa damong oras diri maikog sad mi nila kay lagyo man ang kuan lagyo man ang dagan gud murag pila na kami oras nya di man na ingon nga kausahon ra nimo kami gindayon daghan pa kaog atuan nya kami nga di suhito murag maglisod gyud mi Biblia so amo na lang gipasabot yang gagap na di gid mi kaadto no mo na to pakita na mo sa sunod na mong lakaw okay bye bye for now